Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Naluoy ko sa kong nasadaan. Hilom, Anton! Anong pahilomon bang ko ni mama? Mana ang tinuod, di ba? Takukuksa sa mga naa dito. Sa mga squatters, nga mong giingon. Hilom na lagi! Tita, unsa man nagipanulti ni Anton? May na mahibaw ka, Trixie. Takukuksa sa usas nagpuyo dito. Kay ako ni... Tita, imo mong gunagisag pa si Anton. Imong kaayuhan ang akong gilantaw. Kana ang ibutang sa imong utok nga nakutaw na. Kinahanglan kalimtan nimo katumatawhan. Nakasabot ka? Dili na ako mahimong kalimtan, ma. Magbalik-balik sa kong nauna ang bayhon karon ni Lino nga naputol ang tiil tungod na ako. Anton! Ako yung baunon hangtod sa kong kamatayo, ma. Ang akong pagkatalawan. Tita, unsa man tong gipanulti ni Anton? Kinsa man na si Lino, ha? Anong misulti man siya nga iyang sa ang pagkaputol sa tiil ini? Makatago ka bang sekreto, Trixie? Sure, tita. Magkatago, uy. Umaabot na kong asawa ni Anton. Busa, natural lang nga ang inyong sekreto. Ako na sa mga sekreto, di ba? Nakadamag si Anton og lalaki sa maong dapit. Og iya ning gihit-anran. Unasa? Wa gyud nahibaw nga siyang nakasa sa maong lalaki. Og iya na lang nahibawan nga usa ni sa mga nagpuyo sa yuta nga akong napalit. Og nga naputol ang tiil ni ini. Mao pa? Ay, maayo rasan nga yan ang gihit and run, tita. Kay kuyaw ka ayaw kung maprisa si Anton tungod ini. Pero nakonsensya siya tungod sa maong hitabo, Trixie. Og kana ang imong misyon karon. Ang unsa, tita? Nga mawa ang kahasol sa hunahuna ni Anton tungod siyang sa nga nabuhat. Ayaw ka pala ka, tita. Ako'y bahala ni Anton. May nalanggani kay napapahawa ng mga squatter sa among yuta. Malimtan na ni Anton sa hingpit ang iyang sa. Ngala! Huwag na ngang atop manoy. Ana, nabungkag na katuwa si mobile nino. Ay. Pagkakomedyante gyud sa kapalaran. Nang imak ay pagganganga diha. Kay bawo kong kasultihon ka. Nga moingon ka, magdrama na sad ko? Ha? Wala. Pasagdi na lang ko diri mag-imot na. Masab kay kadiha ang tanlin na. Pasagdi na lang ko. Apply lang ka di HP. Ayaw na lang, kay nasa Ricky Garden dito. Kamu ba'y mabungkag katungas ba'y? Pero ba'y na lang ni? Nabinlan sa tunga ang sino. O bitaw, may na lang na kay kahigdaan gamay. Ha? Uy, niya na sa di mga tao ay. Eh, Nga. La, kurang lang saan- nagbabuhay rin na pita. Oh, Kurang na sa kuno sila. bata-bata gini yung ralyo ng mga kanahan. Pero, Nindot ang ila kural kay lusot-lusot rata. oy, ayaw gyud paglusot paingon sa sud sa yan ang ilahang kural day batitay ha. Kay tingalig mapusilan ka. Kay klaro kayong binlan gyud na nilag bantay diha. Musil din na sila kalit. Unay mga dagway mga Sakit dagway sa iya ni maong yuta sa tsa. Ay nga naman. Ay, mga dagway. Ambot lang. Ay nga naman usumag ka sige magkakasuko, mubaos ka. Imong tukhangon ng tag-iya ining mga yuta. Ako alis siya kumuton res kung una-una. Diya. Res kung isun kong iya dagway. Magyudog mo ka kanang imong dagway dog mo Sige ka. manoy, Dukan ko ang iyang atubangan sa akong pungkol. Ano kung puto niya dagway manoy? Oo, tukumoton. Sikapon kong baon niya. Gano'n ako may emosyonan ko ang kaka. Saan na stage? The blood! Ato sa siya putla siya bukton. Wag na! Ano ka rin
Dili ka aksyon nako. Hanggaw ka kabrutal sa di mo gunahon na Away limitasyon ni huna-huna nang. Huna-huna re. Pasag di lang kung nakapahungaw ko sa akong kasuko. Ay, isa na ko gamay nga akong pungkol. Iwara-wara na ko. Iduot ako siya katubangan. Lihay, Mayo. lihay, imak, lihay. Maayo kay kamlihay ng imak na. Nakuwar ba ng pungkol? Akong kit-kitong yung dunggan. Ilang gulawa, good ni May! Putlan ko na ako siya siyang ilaw. Eh! Buang-buang, di ka Loon man na Manoy, oy! Ayaw lang ana, oy! Bitaw day. Iampo na tong tag-iyasyo ta. Nga tugkan utang turok mo to'y. Nga way ayo-ayo! Pa! Kasakit sa kong ulo. Hi, darling! Wake up! Kinadaan na tagagpamahaw din sa imong room. Trixie, niyabalik ka sa bahay. Ay, nabalaka lang ko ni mo, Anton, darling. First time na nahubog ka. Unya, nangisog pa yun ka. Naibaw na ko sa imong sikreto, darling. Unsa? Unsa yung sikreto? Tinuod ko di ay ang ilang giingon. Nga kung mahubog ka, musulti ka sa tinuod nga naa sa imong kasing-kasing. Oh? Nahibaw kong may gi-hit and run ka. Unsa? Og nagpuyo ni sayuta nga napalit sa imong inahan. Og naluoy ka ni ini kay usa ni sa gipa-demolish sa imong mama. Don't you worry, darling. Umaabot na ko ni mong asawa. So, safe ra diri na ako ang imong sikreto. Hmm? Okay, kauna. Darling, kalinti na ang maong tao. Ang importante nga buhi siya, dili ba? Pero gilisod-lisod siya ni mama. Natural lang ang ibuhat sa imong inahan, Anton. Unsa man na imong buhaton sa mga squatters? I-demolish? Good morning, Manoy. Oy, sa'yo di kang nagmata bututay? Bubututay, batitay. Batitay, unay. Sa'yo mata batitay, Manoy. Ligo naman batitay. Kay trabaho naman batitay. Sa? Si trabaho? Trabaho naman may undong good. Pero, hindi batitay tingalig mag-unsa kasdaan, ha? Di man good. Dako naman good batitay, Manoy good. Mao ba? Mm. Pero ang paglabang ba, tingalig madasmagan ka. Mapariha niya ka nako. Di oy. Gugunit man batitay, undong good. Oo niya, naaman utok batitay, Manoy. Di man paligis batitay, kay sakit man. Pagdaan niya para tambal sa ubo, dahil kay ubo man ko. Pag-amping, ha? Kulbaan ko anay mong lakaw-lakaw, da. Rami dool man, Manoy. Diya at bang ba? Aw, sige. Ana lang mo sa atbang, ha? Sa may gasolinahan. Darling, asa naman sad ka? Laban man ka ang imong Kinala mo trabaho ko, Trixie. Masamot kalabat akong uwi din sa bahay. Labi magkakita ako ni mama. Anton. Unsa? Oh. Ngano na pa may nahibilin nga squatters dihang dapita, ha? Mama? Ngano ka? Unsa? Wa na masakop sa kuyuta ang maong mga squatters? Dili na mahimo! Kinahanglan dili gyud mabinlan bisag usa ka squatter kanang dapita. Papahawaan na silang apil. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!